ikaw makita, panahin ako kung amor. Umuwi ka man Diyos na akong ialagaan. Minsan ako makasasana, di mo ako ipagawalis na lang. Pag-isip sa tanang pagkahigop ka sa lahat. Minsan ikaw makita, panahin ako kung amor. Umuwi ka man Diyos na akong ialagaan. Minsan ako makasasana, di mo ako ipagawalis na lang. Pag-isip sa tanang pagkahigop ka sa lahat. Pati ako sa pagdiunahin mo.
righteous God belongs to you in Jesus' name. In Jesus' name, we Gahang-gahang din mga igsoon sa pagpaminto o pagpahilo na sa tampay sa mga kaugalingon. O karon ari nasabta sa usa sa pinaka-exciting no, usa sa pinaka-importante nga bahin sa pagpanimbahon mga igsoon, nga mao ang pagpaminaw sa pulong sa Dios nga nagahatag og kalanon sa atong kalay. And pwede ba mga igsoon ino ni may muhang tapad nga igsoon? Pigpikan mga igsoon, kaya basi nagduka na igsoon. Maminaw sa ta. Ayaw sa pagduka-duka. Kung batingon ka o kaduka mga igsoon, i-rebuke sa na. O karon mga igsoon, okay na ba? Refresh na bang tanan? Sabi ba ito sa Colossians mga igsoon, let the word of Christ dwell in you richly. Mga igsoon, nga sa Bisaya pa ang thoughts at itong tugutin nga ang pulong sa Dios no, multisok gyud sa ato ang mga kasing-kasing mga igsoon o dili ta magpamiyembro atong 4-piece. Usa nga itong 4-piece mga igsoon? Unang P, paminaw. Ikaduhang P, pasinaw. Ikatulong nga P, pamantay. Ikaw pa? Pauli. Dato sa ubay mga igsoon kay lahi-laha. Paminaw, pasinaw, pauli, pabadlong. Wala ikuan mga igsoon, wala spiritual growth. Kay naminaw ra, gitusok sa pikas dunggan, paguli, mao ra gyapon ang kinaiya mga igsoon, wala na usa. Batuguti mga igsoon sa taong minaw ta sa pulong nga Lord. Kaya kasing-kasing kinigsoon ba? Gusto ko ng mga batoy o kabag-uhan sa akong kinaiya. Amen ba mga igsoon? O karon, dili na ta maglangay pa ang panahon akong ihatag ni. So by the way, sa mga bata di ay matudon na to dadto, may teacher dadto. So tanan nga mga bata ato ta dadto aron nga makapaminaw ta og story dira sa Bible. O karon akong ihatag ang panahon ni Pastor James Dumanon. Iya ang panahon. Hallelujah. Maayong buntag mga igsoon. Salamat sa Ginoo nakapahuway na kita. Og ang mga batan-o na itong mga igsoon, murag mauna kita nakakusan, ngayon ka, pero saan na naging adlaw pa na ito, no? Sa Mabinay. Og salamat sa inyong pag-ampo og sa mga uban nga ning support nga nato sila Brad Jigjig, si Brad Jojo na nato sila dito, sila Inday Julian. Salamat kayo, grabe ang pagpamuhat sa Ginoo dito sa Youth Town Igsoon. Wala lang na akong i-live kay lisod, dahil nang nagsabot ang pan. Pero grabe ang manifestation sa Holy Spirit dito mga Igsoon. Una, madaugon o dakong kalampusan, piting layua, grabe. Piting layua, kay Monterey, may gusto ubay o Mabini. Sakto ba ko? Piting layua, grabe. First time kung nga to kalayag yun, nga layo, di kayo. Abi kong layo na itong Sibilia, katong yan ito, may pitugo sa part dito nga, yung labang patuang babaw, pero katong layo, di kayo, pero hindi ito, dahil, pinti lang yung layo. Kanang merkado sa Mabini, layo pa kayo. Ito pa, ganito, mura pa kayo, lapas pas kubigon. Kalapi pa siguro. Lugon pa. Layo, mo na yan, kuhan na rin. Pero layo, igsoon, pero maulagi na. Why layo, basta para sa kamayaan sa Ginoo. Amen. So malampuson kayo, yan ay mga daghang po mga batanong, mga taga-isla, tanan. So salamat sa mga young people po nato. O salamat sa atong ning plates, no? Salamat ilang mong hanlan. Pero usana kada kong kuan po instrumento nga gigamit sa Ginoo kay dili sa nikad to atong mga batanon kay mahal ra kutubuan. Actually mga Exxon 8,000 to hantong baba sa 8,000, nga 750, 7 na 650. Maubat pa mga sawa, negotiate ba? No? So, salamat sa Ginoo kay tagbo sa Ginoo pag-inanglan. May mga tao magigamit sa Ginoo aron ang atuang mga kabatanunan maka-join sa dito mga igsoon, maka-fellowship sa ubang mga young people.
para sa kaymayan sa Ginoo. Amen? So malagpuson siya kayo. Actually, pagkaugma ko, na po ilain. Gahapon, nanaw ta po yung mga kalyotra, pero wala tayong taling apel, kayo muna bang laba pa niya. Congratulations sa mga gibautismuhan gahapon, no? Itong pagpata ng Ginoo mga igsoon. Ay mga gibautismuhan gahapon, no? Upat man to sila kabuo. Yung marong doon yung balik, duha, kaya wapasyo ito kasapot pag pimirong. Bitaw. So, kadaugan na igsoon sa Bible, once na ay usa ka makasalang o talikod, muduol sa Ginoo. So, after anang mga igsoon, maghugyaw ang kalangitan. Amen? So, salamat sa Ginoo. Hopefully, sunod-sunod, may natuyain, no? Nga na ba? O namin, sa Jimmy, no? Basin sunod na eh. Pero, gahapon kay dito, ang utos kalawasan ba? Eh, wala na. Ako na tayo chatang, uy, nakamadali sa wala. Pohon-pohon, may tugod sa Ginoo mga igso. Kadaugan to, nato. Hallelujah. Kaya ang baptism, according to the Word of God, kung ano mo dyan, Marco 16:16, ang bautismo part siya sa murag paghimpit bitaw sa atong kaluwasan. No? Kaya naamon diyan na. After baptism, ako hindi pasabot ang mga inday na itong nag-bautismoan nga. Laki na sad, pagkawak mo sa tubig na side nga imong daang kinabuhi, ilubong. Something na ano mga laki na sad, mga di na sad kaya biyanuhon sa demonyo. Kaya nakuha naman ka, mura bitaw laki na. So, mauna nga salamatan ng Ginoo sa mga waman na mo sila inda nga pabautismo mo sila mismo nakasabot na bitaw. Kaya lahi man ang bayan ng uban nga, kung sunod lang, bautismo, apre ko, anak, berwalit sabot ka na, yung kita mismo bitaw, voluntaryo nga mingkuan sa Ginoo na nagdiyan mga igsoon. Hallelujah. Salamat sa Ginoo. So, magsugod na ta. Ato ang tema karon igsoon, pagtuo ibabaw sa kabalaka. Okay. Mateo 6:31 hangtod sa 34. Nato mag-iro rin. Utang niro rin. Mateo 6:31 hangtod sa 34. Nagaingon ang balaang kasulatan. Okay? Again, Mateo, si Jesus ano yung nagsundi igsoon sa Mateo 6:31 hangtod sa 34. Ingon din. Busa ayaw kamo kabalaka kung asa kamo kanon o innon o iristi. Kini mga butanga mo ay gitinguha kanunay sa mga dili magtotoo. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit nasayod nga nagkinahanglan kamo niining mga butanga. Ang mga sa tanan paharian ninyong Diyos o pagkinabuhi kamo uyog sa iyang kabubuton. O ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. 34. Busa ayaw kabalaki ang musunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na puni ang suliran sa matag adlaw. Pwede naman ito gitso magampo ha. Hallelujah. Labing gamahanan ng mga Diyos, amahan Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, Diyos ni Jacob. Niningkat na sa kabuntado nagapadayon kami pagtuol diha sa imong balaang presensya Ginoo. Nagpaubos kami sa among pagalingon. Of this time, Lord, mamalandong na usap kami sa imong balaang pulong. Nasayod kami ng balaan kinikaayo. So Lord, this morning, I pray, sa dili kami magpadayon, Ginoo, palihog. Balika, pagsusi, akong kasing-kasing. Kung napa may mga bukang, Lord, nga kami makabantay, wala rin kanalipay, pasayo kami. Tagay kasing-kasing, mapailugsanon, malinawaton, Ginoo, correction, and then labaw tanan musunod sa imong mga pulong. Kaya diha sa pagsunod, naa diha ang panalangin, naa diha ang milagro. Holy Spirit, i-welcome ka ng imong presensya. Makikistorya ka sa matag usa ka namo. Nagay ka alam nga langit nun Ginoo samtang mamati kami sa imong pulong. And as we proceed, Lord God, we rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. Walay makabalda sa among pagpaminaw sa imong pulong Ginoo. Kundi ang imong kabubuton may matuman. Panalangini ang tanan nga namati karon Ginoo. I-bless ka na, Lord God. Salamat, Amahan. Dalayon ka, sorry katapusan. Ikaw lamang ang ituboy, ipataas, pasilunggan, simbahon, niningtaknaan. Mga biling panahon, ang itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. So, mga malingkod ang mga igsoon. Hallelujah. So, ang atong tema, again, pagtuo, ibabaw sa kabalaka. Mangutala ko ninyo mga igsoon sa dili pata magpadayon. Ano sa, kayo si manahon na, kinsay na balaka. Oh, salamat sa inyo. Murag diha ko ito'y nabalaka ko. Kalimot ko sa naan. Hindi mo nakalikayan, di ba? Bisa ko unsali mo kadasig sa Ginoo. Ka-on fire ni Lord. Kadugay na nanganaan na. Nga Kristo, na-adject tayo ng balaka, ha? Amen?
Kaya sa kabalaka, di ang po nato masinati ang tabang din sa Ginoo. Amen? Lisod po kayo, di na ito masinati kabalaka, di na ito magampok. Amen? So naagay kabalaka, di na kalikain apan! Mga igsoon, ito basahon ng balang kasalatan. Mateo 6:31, ingon si Kristo igsoon. Busa ayaw kamo kabalaka. Kung asa kamo kanon, mao ni kasagaran ni balaka sa mga Kristiyanon. O na kanon. Isa mo tuwa na igsoon mo sahay, mabalaka ka sa pagkanunon. Atong sudan, atong ilungan mga igsoon, o sa mga luto kanon. Gitagna na mismo ni Jesus. No? Kaya kanya itong ginabuhing Kristohanon mga igsoon ng kalibutan nga nagpuyo ka karon nga grabe ang krisis igsoon, no? Di talikayan nga naatay kabalaka. O gabi yung mga igsoon, bisan pa mga dato kayo ng kalibutan na karon, di ko mutuo, buwan na siya kabalaka. Naagya po na. Siguro wala sila kabalaka sa pagkaon, pero other side sa lang ginabuhing naagi na kabalaka. Kaya normal na mga lagad sa Ginoo. Wala yahay, amen? So naay kabalaka, yung unang dimension din ni Lord Igsoon is kaning tanon. Ikaligay usahay Igsoon, labi na kay krisis ka, mga palitunon. Basta, usay maproblema, tagtanunan unsa na po na itong sudan, urot ng bugas, something nga na dito. Pero yun, si Jesus, ayaw ka mo kabalaka, kung asa ka mo kanon. Sunod, imnon, no? Dili inon nga panduwa, ha? Kasi masayog ka magsabot ka, nang tagay ang tayo nun, ligado ka, no? Imnon. Kaya kinangalan magitag imnon nun, mga Igsoon, runsa man. Ibispi pag yun. Amen? No? Kinakita ibispi tanan. Ilan mo sa mga Igsoon tanan, banakay panginahanglanon, matag-adlaw, nga posible, di kalikayan nga may hinungnan nga mabalaka ta. Amen? Amen ba? Lingiya ko rin mong tapan mga Igsoon. Lingiya! Tanawa daw, nga ba na yung kabalaka daw, ha? Tanawa ba? Away kabalaka. No? Kanis kagawad, lumay, hindi ni mabalaka, basta-basta mabalaka ni, kay Kulyong ni. Okay? So, mga mga Igsoon, iingat, kasi kinunaman tayo kabalaka, Igsoon, di na kalikayan, Igsoon, pero di mo na balaka kasulatan. Dili taan na yung mabalaka, kung unsa nga itong kanon, imnon, ibiste. Kaya ano man, kinsa yung mga tawahan, Igsoon, nga hilig mabalaka. Daraw, kining mga butanga, mao'y itinguhang kanunay, sa mga dili magtuto. Amen? Sa mga dili magtotoo na gawin kanyang hilig mabalaka. Pero maulagay, di kalikayan kay tao na mabalaka mo pero barong Igsoon timan anak ka sa Ginoo. Kung ang Ginoo kay bao sa tanan imong gikinahanglan. Kay bao ang Ginoo na hinugto ka niya, nagila ka niya, huwag katiti sa mong mga anak, huwag katiti sa mong asawa, imong bana, pero nakitaan ka sa Ginoo, na something sa sulod sa imong kasing-kasing, na ay kabalaka ang anak, pero darato din na, ay kabalaka. Kana daw mabalaka, ining mga butang nga, mao'y gitinuha kanunay sa mga dili magtotoo. Pero kita na naman ta, ning tuo ta ni Kristo, nga siya ang atong provider. Ning tuo ta sa Ginoo mga Igsoon ni Jesus, nga siya atong manluluwas, siya atong dalampanan, Igsoon. Nga di tayo imaltis, itraidong Igsoon, no? Mao nang dili tayo mabalaka, kaya ano man, ang ngayon kung na ka na mga butang nga, mao'y gitinuha sa mga dili magtotoo. Sunod, ang inyong amahan nga tuas sa langit, nasayon na nagkinahanglan kamo, mining butang na kabantay mo, nasayon ng Ginoo ni ay. Nasayon ang Ginoo nga umaluni si Judith ni mo. Sana Judith umma. Kita mo si Ginoo. Sayon ang Ginoo na. Nasayon ang Ginoo nga na-short pagkaroon sa imong ibayan. No? Nasayon ang Ginoo na. Tingnan sa daliyo. Ang inyong ama na tuos sa langit. Nasayon. Inga, niya yung tamad. Liya, nasayon. Mga estudyante, nasayon ang Ginoo sa inyong mga bayron nun, mga misilanyos, unsa man diya, nasayon ang Ginoo. No? Kung namay tao, may gasto inyong ayaw, ihurot inyong pagsalig sa tao, kay kanang tao, di gamit ang sa Ginoo. Usay, madisapwenta, na estudyante sa una, Igsoon, nag-higog. Kaya wala yung gasto niya, wala ko may kapalit o langtang. Ilumdong ko sa mga balita, nag-higog siya, kaysa kalisod ko, no? Yung murag nahitabo to, itong pandemya, itong COVID ba? Nga naman na, kaya niyang pagsalig na naman sa tao. Huwag sa pagsalig na sa tao. Ang tao na rin, di na mo sanong, itabang niya, madisappoint ka, madepress ka, ang tulad ba, maghikot. Pero kung yung pagsalig na sa Ginoo, kalmado ka, panahon sa mga pagsulay. Amen? Kaya Ginoo, dili mahagdan, dili makapsan. Ibot ang dala ka ng tawanan nga nagpananaan ni mga sponsor mo, dili na mo sanong. Ang Ginoo, dili mahagdan, pamaagi, Igsoon. Amen? Ang Ginoo dili mahugdag pamaagi para ang iyang mga anak masalbaw sa ilang panginahanglan.
Kita lang usay na balaka. Ano balaka ka? Tuwa mo kas tao yung salig. Ang tao di na perfecto. Ang tao na bisan unsa na siya kasaligan karon. Mabot na panahon na i-traidor ka. Ano man, di na perfecto. Labi na makitaan sa Ginoo na, ayay, kaning tawhan na, kung anak na ama, nagsalig na inunan ng tao. Huwag nagsalig na ako! Na ako, nagamit na ng tawhan na binuwang. Wala na usahay, ikson na ipasinati sa Ginoo nga ma-disappoint ka. Aron mga ikson uspo na natong pagsalig sa Ginoo, dili sa tao. Amen? Sa tao, ikson, pwede ta ipagkes. Kaya mga na ingon, promises are made to be broken. Ang tao usahay paasa, pero ang pulong sa Ginoo na ay pag-asa. Amen. Salamat sa Ginoo. Ano yung mga remexo na atong mamahan nga tuwa sa langit. Kay bawa na sa atong Panginoon. Kay bawa na sa mga bayronon. Ako mo yung mga bayronon. Kami na bayronon. Kung sawa, kung exam, na bayronon dito. Pero nakabayan. Pero magsige pa di po may bayad. Nabuhan mo na. Daghan ba yun? Pero salamat sa Ginoo kay provide. Kaya naman si Lord among gisaligan. Wala kami yung ikson kita rin nga kani nga church ikson wa man tay mga supporter nga mga Negro, Amerikano, mga Pariner, mga Insik, mga Hapon, Koreano, wa man. Di ka parehas uban pero naatay Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta nga may atong gisaligan. Amen. Ug sa atong pagsalig ug paglaom na sa Ginoo dili kita disappoint niya ikson. Amen. Ang inyong amahan nga tuwa sa langit na sayod na nagginahanglan kamo ni ining butana. Sunod. Ubos. Apan na tos na nagdarang yawi. Dagan na naglalis na inaako nilang yawi. Darang yawi mo. Ang yawi mo ni. Busa ay, ipali ay, tarantay. Apan na boss tanan, pariyan ninyo ang Diyos o pagkinabuhi kamo uyon sa iyong kabubuton. O ang ubang mga butang ihatag niya kaninyo. King James Version ta. Apan unaha pagpangita ang giharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang tanang butang igadugang ratan ninyo. Again, unaha pagpangita ang giharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong ug ang iyang kabubuton ug ang tanan ninyong gipangandoy labi na ang hayag na tawmaon igadugang ratan nato bisan di pa ta mangayo basta ato siyang giuna. Mao Yahweh. Amen. Mao angay na tong buhaton. So manong mabalaka man ta. Dili day ta mabalaka kung kabaluta nga atong giuna ang Ginoo. Kung mabalaka man ta. Nabalaka ka, it means kuwang pa ang imong pagduol sa Ginoo igsoon, no? Mo Yahweh ang una igsoon, unahon siya. Amen? Ingnan yung tapan, unahon siya. Unahon daw yung gingarian, no? Gingarian mga igsoon, anything or tanang mga buluhaton nga na ikalabutan sa kaymayaan sa Ginoo. Ano iyang gingarian na igsoon? Mga buluhaton simbahan, kaning pagsimba, atong giuna ang gingarian. Ang uban sila nyo din, napay mga labunon, pero unya ka mga baho kayo, basta unahon ang gingarian. No? Dahil mga naal tayo ba, mga ligo, mag-date karon kay family day, pero giuna ninyo pagsimba. Part na siya sa gingarian sa Diyos buluhaton, sa Ginoo atong priority, it's biblical. Pero ang sunod lang ani, kaning naigingon igsoon, o pag kinabuhi ka mo uyon sa iyang kabuton. Kaya pwede man imong gihuna yung ginarian, pwede mo kaning simba, pwede kaning tambong prayer meeting, Bible study, pwede kaning tambong mga cottage service, pwede na. Nga tanawon sa uban, gihuna, ginaginaw, pero kumusta ang imuhang personal na kinabuhi? Nagsunod pagsuka sa kabubuton sa Ginoo. Kung mo'y nakakita nimo, nagpabilin ba yung ka nagsunod sa kabubuton sa Ginoo? Behind closed door, kanang ikaw raw, wakit isi mong asawa, imong bana, imong anak, imong hinigugma, imong mama at papa, ang imong gibuhat, nagsunod ba ka sa kabubuton sa Ginoo? Ako na ipunto direksyon. Unahon na to si Lord o magsubay ta, magsunod sa iyang kabubuton. Kung atong nang buhaton, kanang duhara igsoon, walay entry point ang kabalaka. Di ta basta-basta mabalaka, kaya ano man, unsay sunod ani kay ang tanan man nga butang nga atong gitinguha bisan di pa ta mangayo sa Ginoo automatically ihatag sa Ginoo ngano man kay nakit-an man sa Ginoo nga giuna man niya. Amen. Nakit-an man sa Ginoo nga giuna man sa kong anak ni. So mao ra ni Yahweh nga di ta mabalaka ug wa iluna ang kabalaka igsoon kung kay bawo ka nga giuna nimo Ginoo. Amen. Pero sigurado ko nga mabalaka ka kung ang Ginoo di paawahin nimo bisik asay nimo. Amen ba? No? Busa, sa atong daw. Busa ayaw kabalaki ang musunod na adlaw kay may kaugalingon kining suliran.
Kanina yung matag-adlaw, so nana ginigala nga suliran, nana yung mga problema, nana yung hagit, mga challenge. So, di tayo ngayon mabalaka. Amen? Di tayo kayo naon, mabalaka, pagkapunaan, pag ginagot at tanaw, ayaw na puni ang suliran sa matag-adlaw. No? Nabalaka ka sa imong mga problema, dagang kayo, imong anak baron, basta dagang problema sa imong sitwasyon, nabalaka ka. Ngayon, tubang ba ginatong sa samin, mabalaka, gusto mo, katanan, kabalaka. No? Dagang na kayo, na ito po na, no? Ayaw na puni ang suliran sa matag-adlaw. Kung atong pasultiyon sa Pedro, ito, 1 Pedro 5:7, about sa balaka, kung sa may sulti na doon. Kung pasultiyon na ito si Pedro, usan sa apostoles sa Ginoo, about sa balaka, tanawa yan, kaya gingon rin, 1 Pedro 5:7, itugyan kaniya ang inyong kabalaka, kay siya, nag-atiman ka ninyo. Si Pedro, nag-ingon na, o si Pedro, nagsultian kay nasinati na niya, na sabihan na siya sa kabalaka, iyang ditugyan kini sa Ginoo, o iatiman siya sa Ginoo. Amen? Si St. Peter mao na ang last step. Ingon diri mga igsoon, itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka kay siya, nag-atiman ka ninyo. Kung ato mong pasultihan si Pablo, nagto sa taga Pilipos, magludo. Nag-ingon si Pablo igsoon, sa Pilipos 4:6, tanawa ba? Si Pablo po kang Pedro na, kang Pablo lahir po, about sa kabalaka. Okay? Mabalo? Ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa, kundi pangayua sa Diyos. Ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. Shit. Uban kalinaw sa Diyos na dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasigkasing o hunahuna diha sa inyong pagkahimusa diha kang Kristo Isus. Si Pedro niingon nga, inyong kabalaka, itugyan sa Ginoo, kay siya mag-atiman kaninyo. Si Pablo, nakita siguro niya, ng mga Kristohanon nga taga-Pilipos na balaka. Yung nagsulat din siya, ito na, ayaw ka mo kabalaka, instead na mabalaka mo, pag-ampo. Unsa ng mga butanga nga inyong gikabalakan, iampo na sa Ginoo. Usahay, makalimot tag-ampo, kay naata nag-focus sa mga butang nga mabalaka ka. Makalimot tas Ginoo kay ang imong gitutukan nga butang nagko kay problema ba nya, the more ka mag-focus na ako ning balik-balik, the more ka mabalaka o ayaw nakalimot ka nga ingon si Pablo Ikson, ayaw ka mo kabalaka sa bisan unsa, no? Bisan unsa kundi pangayua sa Dios. Unsa man yung kabalakaan, sulti ang Ginoo. Lord, mao ni ang kabalakaan Ginoo. Lord, mao ni ang kabalakaan, isulti sugit sa Ginoo, no? Pangayua sa Diyos ang inyong ikinanglan, uban ang pagpasalamat. So, appeal din yung pagpasalamat, mga igsoon. Kaya ang pagpasalamat, mga God, it's an act of faith me. Nagpasalamat kadaan, bisag ang imong ipangayo, wag anapot. Amen. Ginoo mauni. Wag agali, pero salamat, Ginoo. No? Part na ang pagpasalamat, no? Sa tanan ninyong pag-ampo. Huwag ang kalinaw sa Diyos, nga dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing o gunahuna. So, after nimo mag-pray, ang balikon itson sa kangpol ni, iniguman nato og ampo itson mo, banos mo puli ang pinasahi na kalinaw. Kitsa na kasuya na. May nabalaka ka. Naminaw lang ka og kanta na dalang pana. Diba? Sa kalisdanan ko, o kasakitan man, naminaw ka, naghilan na ka. Lord, grabe na akong problema, Ginoo, mauni. Ginoo, mauni. Diba? Pag humanin mo kanta o pag-ampo sa Ginoo, malinaw ka. Ang imong unahuna, kampante, wala kay kanlukan, mamatay. Isa kasuya na, mura kita, wala magitay kamatayon kay itutubot, sige mamatay, mabuhi man ta sa ikaduhang kinabuhi. So, no? Mga na-igsoon, nga na-security, kasiguraduhan, sa dahil mo sangpit, mo dangot ta sa Ginoo, panahon sa kabalaka. Kasi galang mabalaka ta sa tumugma. Mabalaka ta kaning mga student, unsa na kalaki na to, ihuman itong eskwela. Mabalaka tayo ni board exam, makapastar, makakuha ni, nalisod, di ba ko kayo? O makapastar ko, madawat, makakuha ni, basi masangit ko. Kaya kami, kanina si sir, kaya mga polis. Dagahan man kayo na sir, dagahan consider, neuro, so may ubada sa physical pa, dagahan kayo. Na may mga amigo, mga balad kayo, sa nahagbong, sa lain-lain na part, dagahan man kayo, nga kategori ba? Makapastar, makapastar, puro na kabalaka, igsoon. Amen. Kana, puro din na kabalaka. Kung matod pa sa itong teksto, ganina nga, maunay kasadaran, ginahuna sa mga dili magtotoo. Pero sa kita, ngayon po ni Kristo
igsoon. Amen? Nagitay pagtuo nga puhon man ay yung tanan. In Jesus' name. Ang yawa, di na makapugong o di na makasamok-samok kay ang kabubukon sa Ginoo matuman. Amen? Muna igsoon, muna, no? So, muna iduha ka Yahweh igsoon para di ta mamalaka, no? Kinahanglan unahon ang Ginoo, magbuhat ang mga butang na magpahimuot sa Ginoo. Unya kanang magsunod tas sa bubukon sa Ginoo igsoon kay mao na Yahweh para makabaton o kalinaw kasiguraduhan ang atong kinabuhi igsoon. Hindi man nakalikayan na ang tao lang ang buta. So kaning tao ra igsoon kalikayan nga naay kabalaka. Isang kami igsoon nga magwali. Naay tayo nga mabalaka, hindi nakalikayan. Kasi lang makaunahon na may nadaram na nato ang source igsoon. Then mag-anuman na malinawon ang ato ang amuang kinabuhi, maganaman na mo ka nai-confident ka ba nga matubang sa ugma igsoon. Kay nga naman kay kabalungan ta ng atong amahan igsoon, dili gyud mo pasagad nato. Di ba gibalik ni Jesus? Ipakaon kini niyang mga langgam, di ba? Usahay kita maproblema ta. Ang mga langgam paminaw wa na relasyon sa Ginoo. Kita may na ay intimate relationship with Lord. Nganong pasagdan man ta niya? Amen? No? Amen ba? Sa katong time sa mga igsoon ng mga apostol, mga kayong do, balik ko niya, ako nang i-share, pero balik ko kaya about kabalakan. Ang atong tema is pagtuo ibabaw sa kabalaka. So na-event sa kinabuhi sa ni Jesus together with his disciples. So tumiyak sila sa bangka or sa kayan. Di ba? Ato basahan din. Nasa ko ano Lucas 8:24. Mao niya may tako nila. Okay? Lucas 8:24. Nag-ingon rin mga igsoon. Hangtod 25. Unya, nanool ang mga tinunan kang Isus o ilang gipukaw nga nag-ingon, matutudlo, hapit na kita malunod. So, alin tayo mga igsoon, himbati o kabalaka ang mga apostoles. Nabalaka sila kay dagko kayong balon, dagko kayong unos igsoon. Nga sa tayan nga ilang gisakyan, nagtikon-tikon na, ang uban naghinupit na, kay hapit na muawas ang tubig, mapuno, malunod ang sakayan igsoon. Nimbati sila kabalaka, so ilang ipukaw si Jesus. Mibangon si Jesus, kami na mo, o ipahunong niya ang kusog na hangin, o gambred kong balon. Miluram kini, o mibanos ang kalinaw, sa 25 tanawa, ang reaksyon sa mga tinunan. O mingon siya sa mga tinunan, hain na ba ang inyong pagsalit sa King James Version ng Bible? Hain naman ang inyong pagtuo, or asa ang inyong pagtuo bilison. Ayaw itugot ng inyong pagtuo na ilawman sa kabalaka. Amen? Kung dili tugot di, nga ang imong pagtuo mas babaw pa sa imong kabalaka, ang kabalaka na aras ubos. Amen? Kaya mo po ng kantang still. Kusay, maayo kita mo kantang still, pero kumahon, sa panahon nga natas kabalaka, nalimot na tayo. When the oceans rise and thunders roar, diba? I will soar with you above the storm. Father, Heavenly Father, you are King over the flood, and I will be still. Know you are God. Nag-ibabaw sa mga flood, ibabaw sa balon, unos na tayo igsoon, kauban sa Ginoo. Like Peter igsoon, naglakaw silang duha, ibabaw sa balon. Amen. Ingon ang Ginoo, asa naman inyong pagtuo. Kung naaday tayo ikabalang-an igsoon, kinahanglan nga itong kinahanglan bitaw nga ito ang i-level up atong pagtuo. Once naa kay kabalang ka igsoon, maunay saktong panahon nga imong pagtuo, imong palihukon. Amen? Kay sa akong kasinatian, dili pod ma-develop imong faith kung hayahay imong kahimtang. Amen ba? Kung imong kahimtang, haruhay kayo, wala kayo problema, imong pagtuwa na maura yapon. Pero kung naay challenge, mapugos ka, hindi naman kayo nabasahan ako. Sa Proverbio ba ito? Proverbs 3:5, trust in the Lord with all your heart. Usali ko, diha magsugod imong pagtuo sa panahon nga naipit ka. Sa panahon nga naghulgi-hulga ka. Sa panahon nga grabe ang mga unos, problema, diha magsugod imong pagtuo. Amen ba? So mauna igsoon, mingon si Jesus, asa ang iyong pagtuo? No? Asa ang iyong pagsalit? Kamu man ito
ako, nangampong kag masakit to nito, na ipatay na buhi, na yung mga sanlaho na ayo. Pero asa yung pagtuo? Nga naman mga igsuon nga nawa man ang pagtuo sa mga tinunan na nga tayo. Nga naman, tinuon. Kaya nakapokus sila sa ilang sitwasyon. Amen? Sa dihang makapokus ta sa atong sitwasyon, mga unos o balot, sigurado nga imong pagtuo sa Ginoo mo unlod. Amen? Again, ako baliton kay mauni. Ang hinungdan nganong mawa atong pagtuo sa Ginoo. Mawa atong pagsalig igsuon sa Ginoo. Ano man? Kay nagtan-aw ta sa itong dakong utang, nagtan-aw ta sa itong problema, nagtan-aw ta sa itong badlungon nga bana, asawa, anak, ginikanan, nagtan-aw ta sa itong mga kadugong, kaliwat, nga nagsige, o ino na itong mga sulpot na mga karon, higmali na magkaglay, tinukuhan, nga mga tinukod, o tao, mauna man niya, tinabuhi, mauna niya namin. Kana bitaw mo sa una, kanang mo ingon-ingon, kung sulpot, maglagot ko. Ano kung mauna yung ingon? Sus, kaning tawanan ni ginaningnan kong sulpot, kaila pa lang niya ako sa una, ipiti ni. Sa una pa ni, sa una, so day hapit ni, bunalik. High school pa ko ito, gisug-sug ni ba nga, kana ko nung bunagin, kana batismuhang bitaw niya, sa ingon na nila, lumsan kayo sa, nakakita ko, hapit ni, nakapatay na, kayo ko ako sa lahat mo kami. Ihagit ko, ano kaya mo wala. Ano ko na si Brad Michael. Naikasmento sa una, Brad, nga magsigingon nga lumsa. Nga diha ito may kibatismuhan sa pastor. Nani, di lang nga, make sure ka sa leaders na rin. Pag kita Ginoo, kita Ginoo, kita Ginoo. Ana yan, di ka po yung mga sige kita Ginoo ba? Mao ito nga, ninglangoy ko siya, ninglangoy, nawa, pag-anak ko mas pag-nawaman, ninglangoy ko sunahan. Binuang, din yung mga naglagot ko, may ginagayagaan ba niya? Ako ay so bisag. Wa pa ko'y hanaw ko bisag adik-adik na ko ato. Ako papa pastor kaya naglagot ko. Salamat. Nga na ba, naghambay mga yana ba mga pagluto sigsuon. Pagsulay para bumalik ka sa imong binuhatan, imong kasalbahis kaniadto. Matag pa nila, ayay gipukaw ang dagon nga nato. Ana na ko'y nagang term ayaw ito pukaw. Ayaw. Kaya mo nababala ka sulatan. Kaning kami nga mga salbahis sa una bumalik mi. Mas grabe ang kasalbahis, wala sila kay bawo. Kanang mga sige pagdaot na mo ng barbabi, ng mga ilado, ng mga badlungon. Kung mubalik, mis, kanya ito, mas nagrabe ni kay sa Bible, ang daotang espiritu magdaog laing pito ka espiritu na mga diawa pa kayo kaysa itong gawas. No? Sa una, mga ikson, sa puro lang yun ka, pusilong na yung ulan ko, wala yung lang istorya. Muna yung mga lain ng mga demonyo na, kung sa una, mga user, may karoon mag-drug lord, may ano mga lain na kalasi, level up nga demonyo ba? No, pero salamat sa Ginoo kay tanan nga nanan ni Kristo pag-ulo ng Ginoo na Kristo. Sige lang yung tagluom sa nung sayron. Yun na napukog sa lamin. No, dagahan. Pero sa diyang mututok ta sa Ginoo, dili ka matandog sa mga istorya sa mga tao. Mga inungdan, mga igsoon, ang mga apostolis, nagpanik. Ang mga disciple, igsoon, ang mga disipulo ni Kristo nga nakaibalo na sa kamatuoran. Nabala ka, malunod kami, mga matay ka. Nalimot sila nga si Jesus kauban sa ilang sitwasyon. Ingana ka usahay. Example, ganing mga brad na to diri nga, daghan man sila mga gikag prisuhan. Di ba siguro na time sa inyong kinabuhi na naginuktok mo, nag-uol mo, kay naamusod sa sinda. Para ni Prenope, ingon sa nga, malamin ang taihigog. No, kabantay mo, anak naman. Kaya imong gitanaw, imong sitwasyon nga, maguba na na itong pagmaon, mugawas ko, ex-convict na ko, inigawas na ko, muligay ng mga tao na ko, kriminal ko, no? Nagtanaw ka na ba? Pero wala takibaw, nga kita day nga nangalagad sa Ginoo, sa panahon sa atong mga kalisdanan, kauban na ito ang Ginoo. Amen? Kung sa'yo malipat ta, nga kana day mong dakong utang nga bayaran og mga wa pa bayad ka. Kauban imong Ginoo na bay mo bayad ana. Amen. Isa na balag ka ay nga. Sukan nga lagad ko sino dagko mag problema tinuod jud na igsoon. Priman ni. Kaya ko daghan og kami sa asawa, bag-o kami. Daghan kay ning nasugatan nga dagko kay problema nga nakaingon ning ana mo nasugati sa dihang napamis kalibutan. Sa diyan naglaro-laro pa ko, nagsigip ko soyok diri, soyok dito, tagay diri, tagay dito. Wala pa ko kasi natin yung mga problema. Malipayon ko kanunay. Kaya magsigilan ko katawa. Eh, siyempre, magkatawa. Hubog na bitaw ka. Magsigit ang katawa. Magkamariwana ka, magkatawa ka. Pero karoon, iso nga nanakas, ginugrambing mga bugat kayo. Pero mao na ginaigsoon. Sama sa naitabo sa mga apostoles.
naka-encounter sila og dakong unos. Sa dihang naka-focus sila sa dakong unos, balod, nga misulod na sa sakayan igsoon. Nalimot sila. Nga naamday si Jesus dito. Kaya ba mo igsoon nga ni tao sahay? Nga ay problema, nakalimot sige ka problema, nakalimot ka nga kasi Lord, sa tanan natong mga guba, mga battles, mga struggles, kauban na to ang Ginoo. Amen? Malimot ang kas Ginoo, para na mo sumasawa, nalimot mis Ginoo. Nga uban din na mo sa Ramiro sa una, kaya nagihiwa ang tiyan sa umasawa, partial bill, 130,000. Nagsige may tutok sa bill, sige tutok sa bayron nun, sige nalimot mi nga, si Jesus kauban na din na mo pagsulod sa Ramiro. Jadi na-realize na mo, ay naamay ko, nalimot ko, sa iluwa ko. Iha, dahil yung nagtabang. Amin nga na tao sa hay. No? Sama sa mga apostolis. Pero ayan mo guol. Mga kagilti na ingana is, ang mga apostolis na kasinati sa dana. Mga tumilingan si, ang faith rin, pagtuo rin, ang makapaunlod or inunda nga ma-overcome na po ang kabalaka, ang worry, so pagtuo rin. Kaya niingon man si Jesus, ani asa rin yung pagtuo. Amen? Kaya kung amin tayo manaapa ang ilang pagtuo sa Ginoo, dili ko sila maratol. Huwag mauna kung timanihan na kalindot, igsoon. Kanina yung mga unos sa itong ginabuhi, mga kabalaka, kaya rin po na huwag tangon sa Ginoo. Paminaw mo, tanawa ko. Kaning kabalaka na to, kaya na huwag tangon sa Ginoo, sama sa iyong gihimok sa mga apostolis. Usalang kasinyas niya, ninglurang ang unos. Usahay, igsoon, paminaw mo. Usahay, naay mga unos balod sa itong kinabuhi. Minawa, nga wala pagipalurang sa Ginoo. Kaya naa siya'y gusto nga lesson nga makuha ninyo. Taliwala sa unos. Kabalo mo iksoon nga diha sa mga problema naa sa diha iksoon ang daghang pagtulunan. Amen ba? Kanang mga banggitan alagad sa Ginoo nga dinihugan kay daghang kay nagnaagig. Sa unos ikson diha ta makakapon naay talagsaon nga kaalam natong makutlo diha sa unos. Mauna nga usahay po iksoon diha sa unos gi-reshape ni Lord atong kinahiya. Kung kamao na ba ta gitudloan kasi Ginoo kamao ta mo paubos, mo pailog, kamao ta mo sapot sa tawo nga di masapot aron dili magkagubot. Amen. Naa na diha. Tudluan pa tanan. Mauna nga, paminaw mo, kung naglingkod mo karon diri, ang uban diri nasa unos, ayaw pagkampo nga maundang ang unos. Kay si Lord nag-ibawa na tanan. Pwede na niya undang mo, nagustuhan niya. Apan, ang iyang po lang na tagaan pagkag-igong kusog sa Ginoo. Kaalam nga langit nun, aron magpadayon ka. Musumsum taliwala sa unos. Amen? Kay bisa nung saro ni mong ampo nga, Lord, maundangan mo! Ayaw. Mura ka katunay. Isa'y diri sa buhay paglino. Linog! 2013 mo to? Sakto ba ko? 2013? Linog sa puhol na pitay ko suga! Diha ko'y nadunggan. Bagsi kayo. Giribyo ang linog! In Jesus' name! Hawa linog! After siya, hawa! In Jesus' name! Di pa dahil sa Ginoo o mag-aambuta. Imunong pa. Uno? Na yung mga nga naisod. Na ay mga unos. Mga linog sa kinabuhi. Mga problema ba? Pagsulay. Nga gitugod sa Ginoo nga mga sinati nato kay kita ang gidil sa Ginoo. Way problema ang Ginoo. Kita ang gidil ngayon. Una, in the first place, mauni. Before ko naaabot ani Exxon, grabe mga unos. Dagang tayo nga ningon ko, Lord, munda ko pamastor. Munda ko pamastor. Apuyan, sige, yaw-yaw nga niya. Nag-istorya, basta matukuran niya, ilagin mo nila pagsabot, Ginoo. Nga, himbiyan ako. Gusto ba ko mubalik, Ginoo? Mubalik na ko panindag siya ko. Pero kanaan, ko, nag-ipok ko. So, kinabuhi. Kaya naman, gusto si Lord nga i-reshape ka. Kaya naman, before tagamito ni Lord, kanang kasasan, dito pagmayo, o ang usa sa makapalimpyo, makapahinlo na ito kaning unos. Isa na yung si Masena. Kabantay mo, nahugaw yung sanina, kusukusuhon. After kusukuso, malimpyo, inana ka. Ang unos, makapalimpyo na ito. Muagi yung talihan. Munang ayaw kabalakay sun. Kaya usay po, kaning unos po. Ang yawa po, magsige man ang yawa mo po usa sa yung nga tagaan kag mga nana problema. Kaya nung doon mong Hoba. Si Hob igsoon. Usa ka alagad sa Ginoo buutan. Grabe ka buutan ko kaya sa alagad sa Ginoo. Ang iyang mga income, iyang bahinan ng Ginoo. Basta way ka sa way sa ingana siya. Ang yawa, mingon, ang Ginoo kay imo na yung talpo yung paginamalan, imo gipanalaginan siyo, mauna, gipanagahan mo iyang mga hayop naman.
Pero wala ka na. Kabantay mo, yawa, din ang anak. Ang yawa, ginahana nga magproblema. Kaya naman, gusto sa yawa nga mabalagkat. Wala ka na. Diba? Pero makulagi na isa kung naay naglingkod nyo din nga mo sa unos di man na eh. Kanang unong sa na makaunlod ninyo, pareha ni Hope, limitado ang yawa mong lihok sa inyong kinabuhi. Ikaw lang ideal, anak. Amen? Limitado ang yawa. Wakakuan mo man dyan, nahin mo sa yawa ang kanan. Nino ng Ginoo. Sige, buhatan kanan, pero ayaw siya patya. Maluluoy daw kasi Hope, kanan ng mga kabuang sa demonyo, gihimo niya. Gipatay ang iyang mga anak, kanan sakit kayo niya iksuon. Pirting sakita ni nga, si tawag nga problema, nga unos, nga wag yung tao nga di mabalaka. Mabalaka, magalita kung asawa nga namatay, itong baboy na mo dire. Pati nung sabihin na, kung magpuhi, yung baboy namatay, ipaan, itong uhipan. Huwag siya katuo. Diba? Nabalaka sa mong na pamilya. Tao nga isang usang lay na buhi na itong taima. Ang iyan lang asawa. Okay ba mo asawa ni Hope? Kuya mo asawa ni Hope, kay Gignan siya. Nagsige man ka dahil mo sa mong Ginoo, tumuruhan siya. Kuya mo ang asawa po, pagigat na. Grabe. So, in other words, ang tanang palibot ni Hope problema. And aside from that, it's on. Natuggan pa siya, hubag-hubag, gikan siya yung ulong tut sa napalapa. Kay gusto sa yawa nga mabalaka siya, gusto sa yawa nga si Hope, mabalik sa akin, iyang kuang ba, iyang i-reject ang Ginoo, iyang tumuhon. Pero wag na gihimo ni Hope. Motong si Hope, igsoon sa iyang na-overcome niya ang daghang mga unos. Ang iyang mga nawala, gidubli-dubli pa. Umatod pa sa record sa Bible, ang kadato ni Hope nga nawa na duble pa. Ni samot o kadato. Gipanalawinan si Hope sa diyang naka-overcome siya sa unos sa iyang kinabuhi. Amen? Amen ba? Ang yawa igsuon, mangita ginagpangagi nga mabalaka ta. Di ganahan ang yawa igsuon nga malipay ta. Amen? Ang yawa gusto na mabalaka ta, di taganahan mo simba, di taganahan mo ampo. Atong pungan, atong mga anak, na mga simbahan, basta something na igsuon. Di ka pabasaw Bible, puro ka madiskal si yawa na. Igsoon. Pero maunit man ni igsoon. Ingon si Pedro. 5:1 Pedro 5:7. Itugyan sa Ginoo inyong kabalaka. Kay siya, mag-atiman ka na to. Mag-atiman siya. Sa ito pa dahil usahay dahil tugutan sa Ginoo kung mabalaka ka, kaya na siya atiman nun. Kuha niyo? Huwag po atiman nun, ang Ginoo kung matay kabalaka. Muatiman ang Ginoo kung andam ta, magpatiman kaniya. Amen? Again, ang kabalaka, normal na to. Pero kita, nga mga anak sa Ginoo, o minto ni Kristo, kinahanglan nga itugyan na nato niya. Musalig ta, ang atong pagtuo, mga ikson, atong palakon. Dili kay tuo, atong palakon, sa atong pagtuo. Patay man pagtuo kung may buwan, no? Kinahanglan ang atong pagtuo mas naibabaw siya kumpara sa atong kabalaka. Dili kay mas nagpatibabaw ang kabalaka kaysa atong pagtuo. Amen? Kung di na atong pagtuo, atong ipalabaw. Nga iwala sa kalisod sa imong sitwasyon karon, moyahay ko buhon. Kani akong mga kaliwat, iwang panaluwas. Mga luwat, mastong, ning ubanan ni nanay simbahan. Ang ubanan ni mo doon ni ako. Mukalitin mo, pwede kong ubanan simbahan. Diba? Mao na pagtuo igsoon, ang pagtuo wa pa nimo nakit pero imong gipakanaa karon wala pa. Pero mo na bungalan dili tas Ginoo mo palit. Ito nga lang. Karon wala pa. Pero ko mo undang pag-ampo nimo. Kay usa ka adlaw may tapo niya og ampo. Mao na pagtuo igsoon, amen. Pagtuo ibabaw sa mga kabalaka. Again, makutana ko ninyo. Karong niagi Lunes hangtod gahapon Sabado. Nabay nakasinapi yung kabalaka ninyo? Ako sa pero ang tanan gitali itugyan to sa Ginoo kay nganuman sa atong kabalaka naasa ang iyang pag-atiman. Kung dili ta anis pakarninon tangaw tay problema na amoy Kristohano niya na. Okay no? Okay kumusta? Okay kayo. Okay kayo. Nay nga na maro nga ba? Unsa ang pagtabang sa Ginoo na magiro magaling na. Nay nga na. Kumusta ba? Ginoo. Okay ay maayo kay Ginoo pero kay bawo na balaka rin tayo. Si Lord willing mo tabang sa mga anis. Amen. Itugyan ko sa Ginoo igsutanan. Lord, mao di Ginoo piting luya. Nagdaydayin ko mo Ginoo pero bakit niya akong kasing-kasing Ginoo na ako'y mga kabalaka. Pero naa mas naglabi ang pagtuo nimo. Tanang unos igsuon mulurang na kung palurang sa Ginoo. Amen. Manindot ta mga igsuon. Hallelujah. Atong awitan ang Ginoo mga igsuon. Sa mga kabalo kaning kantaha po yung mo kanta sa wala sa
just try to meditate the lyrics of this song. Istoryahan ang Ginoo. Just be honest to God na may kay kabalaka itugyan sa Ginoo. Kabalaka o hadlok mo, maura na sa Yesu, nabalaka ka, tungkol kay nakay di hadlukan. Itugyan sa Ginoo Iso, sama sa gingon ni Pedro. Itugyan kaniya ang inyong kabalaka, kay siya magkatiman ka nato. O ngayon si Pablo, instead na mabalaka ka, mag-ampo ta. Isulti sa Ginoo kung sa inyong gusto. O ang kalinaw, magikan sa Ginoo sa Espiritu Santo. Magpakigbabaw sa kong kasing-kasing. So, hallelujah. Walay kabalaka diya sa pagtuo. Hallelujah. Hallelujah. Ano nga wita na ginawa ito again? Pagkalagdungi ang mensahe sa Ginoo karon. And just be honest to him. Sa may mga sitwasyon, mga butang na nabalaka ka, karon nga simana, isulti sa Ginoo ito. Kunya pangayuan ni Lord nga, Lord, i-level up akong faith. Alam din na ako mabalaka. Naman ko'y kabalaka, Lord, apan mas mulabaw akong pagtuo ni mong Ginoo. Hallelujah. Kung na nagtimanhin so ang mga unos na imong nasinati o yung masugatan pa, kaya na paundangon sa Ginoo kung gusto niya. Sama sa iyang ihimo sa mga apostoles na paon ni unong, ni undang, ni lurang, diha dayon ang unos o giyakiin na ng iyang mga tinunan. Asa ninyong pagtuo? Igsoon, naluwas ta sa pagtuo, maglakaw sa ta sa pagtuo. Again, naluwas ta, pinaagi sa pagtuo. Gusto si Lord na maglakaw ta, pinaagi sa pagtuo. Ayaw pagpipindi sa imong sitwasyon. Ayaw pagpipindi sa imong bana, sa imong asawa, imong anak, imong ginikanan, sa imong problema, sa imong utang. Adto pag-agad sa Ginoo. Kay siya ang solusyon sa tanan nimong problema. O biya kaniya na ikasurbaran tanan nato. Ikinahanglan iso. Atong awitan ng Ginoo iso. Walay kahadlong o kabalaka. Yes, Lord. Kay ang saan mo, Ginoo, magkauban ka. Karoon sa walay. Yes, Lord. Walay makulang ka nato kung anak. Walay makulang ka nato kung anak. Sa kahit man ito, kahayag ka. Kahayag ka. Ang nangianan ko, idanagan mo. Halanggot ka, Ginoo. Kasaligan, kasaligan. Hindi ka mabukan. Ikaw naman kasaligan, hindi ka mabukan. Ginoo ka na ramhanan. Kanunay anak, kanunay anak. Sa bisan asang kapitan, kay ka na umagauban na Diyos na kasaligan. Itong balitong pag-awit walay kahadlo kung tabalaka. Kaya saan mo Ginoo mag-auban ka? Kahadlo mo kabalaka. Kaya saan mo Ginoo mag-auban ka? Kaya saan mo Ginoo mag-auban. Karoon kung sa walay katapusan. Karoon kung sa walay katapusan. Walay kahadlo. Walay makulang ka na ko. Anak ka. Sa kamit man o Diyos, kahayag ka. Sa kamit man o Diyos. Ang nagianan ko, kinagagan mo, ginagagan mo. Ang nagianan ko, ginagagan mo. Alam ko na Ginoo, kasaligan, kasaligan. Huwag di ka mabuka. Kay Diyos ka nagahanan, kay Diyos ka na
napita. Yes, Lord. Sa matag sa presyo na ang katanunay, Ginoo. Naganako, mag-auban ka. Kasaligan, softly. Pumili ka mapukan. Kay Diyos ka nagamhanan. Just sing into that. So, Kay Diyos ka nagamhanan. kanunay anaa sa bisan asang dapitan. Kanunay anaa sa bisan asang dapitan. Kay tanan kong mag-auban ka. Kay kanang mag-auban. One more time. Kasaligan, pumili ka mapukan. Kasaligan. Pumili ka mapukan. Pumili ka mapukan. Kay Diyos ka nagamhanan. At ang Ginoo gamhanan isod kasaligan dalamtanan. Kanunay anaa sa bisan asang dapitan. Sa matag sitwasyon nga ato masugatan ang Ginoo na isod. Asang dapitan. Kay kanako mag-auban ka. Kay kanako mag-auban. For the last time, oh, kasaligan. Kasaligan. Pumili ka mapukan. Kay Diyos ka nagamhanan. Come on. Kay Diyos ka Kanunay anaa sa bisan asang dapitan. Kay manako mag-auban ka. Diyos na kasaligan ng nako mag-auban ka. Diyos may kasaligan. Yes, Lord. Wala'y kahadlok o kabalaka. Kay ikaw ang Diyos na kanunay sa panahon kinahanglan ni mo, Lord God. Pasayuan ni Lord na ay mga panahon nga mubati ni kabalaka, Ginoo. May mga panahon, Ginoo, nga makalimot ni mo. Namin nakapokus sa among sitwasyon. Namin nakapokus sa among pamilya. Namin nakapokus sa among utang. Namin nakapokus sa mga kahintang na mo. Ginoo nga lisod kaayo nila kalimot ni nga naaman day ka nagtanaw. Naaman day ka, Ginoo, nagkontrol sa kanangkutan. Naaman day ka, Lord, na among langit no. Kung saman ang among mga sitwasyon karon, Lord, I pray sa inyong mga kanakan nga mahinungdan nga nabalaka sila, Ginoo. Tara nga, Lord God. Usahay na yung panahon nga mabalaka may pag-aayo, labi na kong utang-anan ang among panahon ni mo. Labi na usahay, Lord, nga wala may kain kay Imo, kay Bilsi, kay Imo. Sumadaog mi sa kabalaka, kapag Lord, pa sa iyo, amin. Salamat sa imong pulong na ron na imo hindi panumduman. Nga di ni anay mabalaka, kay ikaw ang among langit mong amahan, na kay panlunga sa among itinahanglan. Hallelujah. Lord, i-level up among faith in Jesus' name. Pagtuo, ibabaw sa kabalaka. And I pray and I declare, Lord God, sa among kahitkan karon nga nagkabalaka na mo, Ginoo. Sugod karon tatnaa, maglakaw na kami, ibabaw sa among kabalaka. We walk by faith and not by sight. Dili ni magpipindi sa among kahintkan. Dili ni magpipindi sa among nakita, sa among nalungog. Kung dili mo focus minimo, kay ikaw ang among gialagaran. Kung ikaw ang muhatag na mo o ganti, nga wala'y katapusan kinabuhi. Lord, na kami dili tungod nimo, dili tungod sa tao. Na kami dili Ginoo kay nakinahanglan minimo. Na kami dili Ginoo tungod kay na kami pagtuo nga kaning mga utos Ginoo nga nasinati na mo karon. O sa kaadlaw mo lurang rani. As long as we have faith in you, as long as we focus nimo, Lord God, ang tanan mahanay ra sa saktong panahon nga imong gitagda, Ginoo. Hallelujah. We're gonna sing this for the last time. It's chorus and so on. Ang
atong gisaligan so dili ni basta-basta. Dili ni mapukan. Siya ang atong manlalaban. Siya ang atong defender. Kung naay mga away nato, mulutos siya rin bahala. Mulipinsa nato. Atong mga Panginoon siya rin bahala. Mutambok. Hallelujah. Kay ka na mag-aubang mararastan kasaligan. Kay Diyos ka nagamahalan ko noon. Kanunay nga naa, bisan asang kapita, Ginoo. Kanunay nga sa bisan asang kapita. Kay ganako, mag-auban ka. Diyos ang nagkasaligan. Diyos nagkasaligan. Thank you, Lord. Thank you for your presence. Thank you for the confidence na magibutang sa mong kasing-kasing nga karoon Ginoo na wala namang magduluha o sa ay namang magkakalawan Ginoo ang namang mga kapalaka kung hindi Ginoo maglakaw sa pagtuo. Ibabaw ang pagtuo mo patigbabaw kung nara sa ilalong ng kapalaka Ginoo. Salamat Lord na kaning tanan na naabili Ginoo. Madaugon kami Ginoo. Magkapatong kami kayaunan tungkol tayo na ata na mo Ginoo. Mas among ibutay among pagtuo kanimo Ginoo. Kaya kanimo na ikasiguraduhan. Kaya kanimo Ginoo na ay hayag na ugma. Kaya kanimo na ikasubaran ang tanan namong problema. Salamat na mahal. Balayon ka sa mga katapusan again. Panalangini ang imong mga kanakan karon. Sigon sa ilang gitinguhan. In Jesus' name. This is our prayer. In the mighty name of Jesus Christ. Amen. And amen. Himaya sa Ginoo mga igsoon, magkapaglingkod ang tanan. Hallelujah. Amen. Daghang salamat sa pulong sa Dios mga igsoon, no? Mahitungod sa pagtuo o once mga igsoon nga atong mas palawman, mas padakan pag gyud ang atong pagtuo diha sa Ginoo. I believe mga igsoon nga adunay innovation nga mahitabo sa atong kinabuhi. Sama bitaw sa kinabuhi ni Abraham, sa diha nako siya pagtuo nga sa Dios. Ang imposible mga igsoon, himong posible di nakaanak siya ni Isaac. Og nay innovation mga igsoon, panalangin nga nahitabo sa iyang kinabuhi. O karon mga igsoon, ari na punta sa sunod nga bahin nga mao mapanghatag sa tuwang tithes and offering mga igsoon. So nihangyo dito ang mga youth gapon nga mohalan kuno sila og awit. So akong giawhag no mga youth, mga bagong dasig, mga na-revive sa youth camp mga igsoon. O gusto ni po na ho no minasing-kasing ang akong pagpasalamat sa nagpasalamat naman po si Pastor James pero dahil lagi dug ako pod musulti ninyo nga nalipay ko pag-ayo mga igsoon sa mga kasing-kasing nga malipayon nga ni-offer alang sa mga kasakyan ato sa youth camp. Tungod kay believe mga igsoon na among pag-attend sa youth camp lahi ra mo. Dayon pa nga agaraw ra man pero pinaagi ng mga igsoon madasig sila, ma-realize nila nga nakanahindot gid ni magpagamit sa Ginoo. And glory to God mga igsoon. Usa sa akuan sa youth camp is kanino nga nagabautismo gahapon. O kay gini nga malipayon kay si Lord nga naay kabong halag nga niduol diha niya. Ug sa tiyo ba kung awhan tanang mga youth nga bali karon sa tubangan alang sa pag-alab ug awat na sa tunggoy ni Dios.
on the pages that and all the rock before us, and all who will believe, will sing the song of ages to the land. Your name is the highest, your name is the greatest, your name stands above the door. Oh, gods have dominion, all power, your name O God bless everyone. God bless. Sa offering mga igsoon,